ta ang realidad nga kanang imong mayor dili na siya for lifetime di ana sa ang posisyon. Kay daghang gusto magmayor, daghang gusto mo serbisyo, daghang gusto magpapili. So, maglain-lain gid na. Maglain-lain gid na ang figura o ang tao nga naa di na. Okay. Bueno, Yes, si Silbert, ayata sa commercial break, Silbert. Okay, join us. Unsa may imo ang food for thoughts po diya? Appeal ko ma'am kay murag wala may bisita gyud. Okay, kuan lang murag a sort of murag pagbati na ko murag di ko angayan. Ano na kaangayan? Pero as sakop no sa katilingban kinahanglan mo share ta na buhat man nato ni o wala basig mahimo po nila ni ba. May na lang na makahimo no. Murag ina nilang kining pag mo sulod tag politika atong nahinumduman na gituyo ni para makaalagad ta sa mga tao. Correct. Nya ang pag-alagad nato sa tao inanglan both spiritually o di lang kay nga ang Dios maglandaw nato sa atong gibuhat. So meaning dapat limpyo ta spiritually di lang kay sa pangkuan. So ang tinuod siguro nga politiko ipahinumdum nato nga wala lang galantaw sa iyang kaugalingon ba kundi kayuhan jud sa tao nga ang tao dapat limpyo siya di lang sa panglawas kundi spiritually. Kung ang mga tao atong anaron nga atong ibaligya nila atong buto for example, so wala ta galantaw sa kalag nung buhi ginabuhi sa tao. Kay murag gipasagdan nato sila nga mahugaw ang ilang kalag. Di ba ma'am? Oh, mahugaw. Kay unsa man mo daog ka pero naon sa mga tao nga nibuto nimo? Nibuto ba sila nga tungod kay maayo gyud ka angay kang butuhan o tungod sa imong kwarta? Kuha na ba? So, buti pasabot ba nga ang dignidad unta sa usa ka politiko maunda na ipahari nga nganong daig mapildi basta sa tinarong no nga buot ba ipasabot ba nga napildi tuod ka pero imong ipakita unsa gyud ang politika nga ang politika pildig daog ra magyud na. Correct. Kanya makadaog ka pero dili pod sa maayo nga paagi. May patong napildi basta sa maayo nga paagi para matagaan ni mog example inani daing politika. Bahalag mapildi basta sa tinaro nga paagi. Murag kana lang sa siguro ma'am. Yes, thank you so much Bert no sa imong Tinoda. share. Tinoda, Bert. Mo add ko ana ni Engineer Gilbert Cruz na ato Yes, sponsor yes. diri no di tabatog layo. Kapila na to siya gi-interview diri katong primero abot niya diri nga mo nilansar siya no pagka congressman si kan district no sa Boga del Norte yang gilansaran. So nabiktima matud pa niya nabiktima siya sa hugaw nga politiko. Pero it doesn't end there. Wala siya ingon nga kani uli siya diri ni lansar ni napildi wala siya ni undang kundi nangita siya pamaagi og unsaon niya nga makalagad gyapon siya sa mga katawhan nga makaserbisyo siya sa mga katawhan nga dili na lang pud pinaagi sa politiko. O di ba? Kay hugaw man ang politiko. So siya pinaagi na lang sa business. Kay og pinaagi sa business maka-share ko sa akong gamay nga resources para maka-hire ko mga tao nga mahimong trabahante. O naka-share ko nakahatag ko o panginabuhi sa mga pobre o kabos pinaagi sa akong negosyo pohon kana Petra Cement di one way nga nakaserbisyo ka sa Ginoo di ba pinaagi sa paghatag nila sa mga katawan o panginabuhi limpyo nga panginabuhi dili lang ingon pinaagi sa politika. Ako diba? mo bilib ko o mohanga gyud ko sa usa ka politiko nga bisag mapildi siya basta sa tinarong yun. Correct. Kaysa mo kadaog ka niya, mangisi-ngisi kadaog ni ka pero imong dignidad atubangan sa Ginoo dili maayo. Di ba? karong panahon na din sa ato, kung tarong nga politiko ka, pildi na kadaan. No, Jud, kay di man ka mopalit. Pildi na kadaan. Unya, Lansal pa lang ka, pildi na kadaan. mayong dahil sila nga basta kuno public servant Mao ginay. politiko at kuno Muna atong Mura na siya insulto na itong mga tao. Kay nganong gipadaog na to ang politikong di maayo. Di ba? Ato na pang sala. Sa pagkakaroon, Wala gud ka. bisan sa pagkakaroon Bayaran manay, no? gud ka, kunway. Ako mo ingnon sa pagkakaroon.
This is from the mouth sa maning niya mga kuan. Kanong panahon na, kung naimulan sa raway kwarta, pildi na daan. See? Unsa gid ang atong political system? Di naman gud na gud sa kwan gud. Dapat unta no iusog po ang konstitusyon nga ang mulansar dapat ang sakto og qualifications dili lang kay kwarta. Naa gid unta na naa. Unsa man gud nga ang qualifications daan pwede man makalansar simple ra tanan mo na. Di kaluoy sa Dios bahala dili qualified basta kwartahan pinalitay ana ba? Ako para nako pugod po manay no. Ako nara mapugod sugot sa mapugwani. Kay dili man edukasyon o taas nga kinaadman sa tao ang kinahanglan nga ang usa ka alagad o usa ka nagserbisyo tarong. Sometimes basic lang tarong na ang tao. Mga gawin na basic lang. May bitata kung tao na naglingkod nga di pa politiko, di pa siya covered by politics cloth, di pa bigit sa cloth, tarong pa siya. Pero once after pila ka term na niya, di na kay matakda na po siya sa sistema sa politika. So, para ako okay, mingon nga, ang tungod kay graduado, kay kwan, pero look, bisan mga top na to, ng mga lawmakers that are not lawyers, that are not kwan nga na, tungod, instinct lang man good na niya, kung mualagad gid siya, how he will work and how he sees in the field, no? Yun sa niya. Pero, ana siya sige, nagpiyong sige, nag-isolate siya ko galingon, wala naglantaw sa gawas, unsay nang hitabo, unsay mga hungi, unsay, wala gid gyapon say nada nga manerbisyo. Pero hands-on siya, nga mugawas siya, nakighugoy-hugoy sa pinakayano. I see, sa akong kompanya nga gitabahuan before, our President and CEO, once maabot din sa among istasyon, si Taksan Hibalo, ang unang agbayan ato, ang among irant, no? Si Taning Tony, may unang pangitao na to, may unang, believe kay ko sa estilo niya ba? Nga, dili siya mangita dayon sa kuwa, ang ganito to siya suroy, buhi pa taon to, ang yang katong among kuan, janitor. Gar, Nga na ba? Mag-iskot po tayo ng campaign materials. Kung mamalandong ko, ang the best yun nga campaign materials, dili man siguro ng imong picture, dili man sa imong kwarta, nga ni gasto ka na. Ang best yun campaign materials ka ng unsa ka. Kinsa ka? Unsa How imong did you himo. touch the lives of the people? Ana, mura na ipahinumdum po nato sa itong Hugaw-hugaw lang sa atong lugar ng mga campaign. Salihan ko na to, ako lang ning wild imagination. Kampanya without posters. Karon ang tao lagi magtimaan nimo, name recall na gyud. Kung angay ang tao nimo, ako gining butuhan gyud. Okay, nakakuan gani campaign without these things nga mga kuan na aron wala na gasto. Dili na gasto no. Ikaw mga tao nagtanaw gini mga maayo ka. Di gid ka mawa sila kasing-kasing og sa ilang pangisip nga ako ni butuan si kuan. Pagkausara na nakakita nimo. Yun, nakakita na nimo magkanunay na inigabot sa eleksyon ka na gyud ko sulat to. Dili na ko hisulti ang ngalan ba. Nagsulti na ko ba nga Veritas man akong call sign ma'am no, sa radio. Veritas, murag ilado naman ka na imong ngalan. No? Pwede na ka mag-apil-apil ya. Ang politiko. Anak ko, namalan ko ba, akong ipasabot sa iya nga, murag dili pa ko angayan. Kay ang kampanya dapat, para na ko good ma'am, ang kampanya, kanang unsa imong nahimo. Murag wa man ko na show nga dapat kubutahan. So dili ko ngayon magapil-apil ha. So inana. So buot na ko ipasabot man ba nga pahinumdom sa tanan nga ang kampanya unta nga maayo nga tutukan nato ug unsa ta. Di ba? Unsa atong nahimo na daan ana. Mo na. I hope mabisag inaton ako pag istorya masabtan na nila ma'am. Correct. Kaya additional text ani ato ang avid listener na to supporter sa atong kapihan sa Dipolog. Nahisgot man ko ganina og political patronage. So, ang yan text bahin po daw, political patronage. Lantawon nimo mga local government officials
kung kinsay mulingkod nga presidente, lumba dayon ambak, mga mayor, gobernador, mao dili mabasot ang mga yanong tao nga mosuhid. Manayang kaya ang text, tinuod man gina, busa ganin ay mga political butterflies, na busa ganin na imbento ng kanang prutas nga balimbing o nga bisag asa ligid ang nawong nga balik ansa na dublikara guman pa muna na siya mga terms no muna yang text bahig political patronage. Ako ma'am, kanang mga politiko na to nga until now naapagyod sila anang vote buying nga ng sistema sa pagdaog. Magunahon na ko ba nga tinuod bigyo ka nga nagtuo sila ng Dios ba? Kay kanawang malipay ka nga nakadaog tungod kay nakapalit ka daghang ka kwarta. Nya wa nimo ginahon na unsay dangatan atong mga tao nga nagbuto nimo tungod kay gipalit namalit sila. Maayo ba sila atubangan si Ginoo na? Atong gipalit, proud ra kay sila. Ana ba sila nga na kadawat man. Mura wag ani ba ba? Ito sa amo ana pila sa inyo. Daog ko bahala na mo mga impyerno mo. Mura ba inana ang dating ma'am? Bahala na mo mga impyerno mo basta kay daog ko. Mura self-centered. Pero di mangyapon na siya laglag mangyapon na og dirita sa side sa pagtuo ma'am. Sa pagkakaroon ko daghan mang kaigong nga factor nga imo pong malantaw nga no contributor aning niya economic Ang kapobrehon, usa na. economically usa kana Alangan kapobrehon na napobrehon sa mo gusto lang mo tani no Ha? usa ta ni mga ano O, usa ta private. niya kay ang atong Ubos na mga trust sweldo. sa Pilipinas ubos tag sweldo dayon ang pinaka-employer na to ang atong government gobyerno pinaka-employer na to wow maura gid ni kunang daghan kayo og yes tax tinuod ka. Kay Wala. sa abroad pasudlon ka per hour ang sweldo. So dili kinahanglan mangurakot, dili kinahanglan nga paliton ang boto. Kay per hour man ang sweldo. Diri sa ato kay 8 to 5 man Per day. by day man per day. Mo na ang paliton jud ka kay ubos man kay sweldo. hibawan man gud nila Nya dugayan pa nakikinahanglan ang ni sweldo kay ang 5-6 gahulak. Oh. Yes. Kay walo mas mo nga paliton kanila o nga ing ani gamiton lagi nila kanang 500 lipay na sila ana kay pwede na nila ikapalit na og sa pilang kilo nga bugas Kanang point nilata. gusto ko kuan ako na ma-emphasize no. Ang importante ang national leadership. Kanang mga senador. Importante na kay mo na mo panday og bulaod. Maunay makapamata og unsay problema sa mga katawan especially kanang ubos kay sweldo. Sa labi na sa labor sector. Dapat Kay manay. kinahanglan paliton, Okay. kinahanglan mangurakot, paliton Okay naman ay, pero sakto sweldo we will stop re-electing these people nga nasulayan na nato nga Nangampanya ka? nga dili man we will stop re-electing kani pa mga tao ba nga maura man gyapon ni matawanan nakaut-ut man gyapon ni sa atong nasod ganun sige ano man gyapon na to sila og pili din nga why for money mo kay gitagaan ka daghan mura mo nang nakay sige tanawa ra gud na kanang uban mga tigulan Lagi, dili magpailis sa tigil. Igulang na kayo, magpailis sige mo. Daan man gud, pinalitay gud. Napo ko'y nabasa ma'am, I hope nga ang atong mga politiko nga naminaw matandog ba ni ba nga. Hindi lang ko maghisko na ako'y nabasa ba nga politiko ma'am nagserbisyo gyud sa katawhan niya to din. Naay panahon ma'am nga paminaw niya nga murag wa man ko'y nahimo. Wa ko'y nahimo ba murag ana. Namalandong siya ma'am nga dapat dili ko diri. Naay gusto sila mo diri. Ana murag nga lain kay ba nga ni daog ka then sugot lang ka nga wa kay nahimo kay unsa imong hunahuna nga personal lang nga meaning nga ni sulod diriha meaning naagid himuon nga maayo para sa mga tao. So og di ta maguna-huna na sige lang sige ra tag naa sa pwesto pero wa tay nahimo. So butang koy pasabot ma'am nga hinaot nga ang ato mga politiko tinuod gyud ba nga ni suod diriha kay mo alagad ta. Unya kung mo gamit ang mga pamangin nga dili maayo para na ko ma'am dili na siya pangalagad pagguba hinuna sa mga kinabuhi sa mga tao. Saan taman may gi-practice nila. Pero Ano nga gayama-yama ta diri. yes, pero I believe ma'am nga kung sige lang daan
na ay usa nga mohimo then makatakod, murag maabot lagi hapon ang panahon ma'am nga mausap ang atong politika. Gingon Bert, God maybe not. willing. Oo. God Kung willing. ingon Bert Lots of nga, maybe prayers. not in this lifetime. Oo. Oh, Lots of pero prayers. kung ingon ani ra gid gihapon, very frustrating biya. Ako gatuo ko nga karong mga sistema ha doon na kausaban na to, baka na significant nga kausaban pero di gihapon, Diba? very Na may frustrating tarong gihapon. Lancer, tarong siya. Tungkol siya pagkatarong, gusto ang mga tao doon, ano bang mga lugar ba sa Pilipinas? Tungkol siya pagkatarong, nakadaong siya. O karon kay di man niya kalikayan nga ang mga traditional politicians sigdol mo ni mo na og imbes unta siya mo nagdani sa uban, siya mo inadani pa yun sa Ingon ani mo na ha. Katan, ano na dahil Doon ay ako. politician nga kailan ako. When he first ran for public office, nindot kayo gilang iyang kan. Mag-istorya man ako sa personal god. Personal before siya ni ran. Muna iyang mga kuan. Pero after ni daog siya, nagka-istorya mi, pag kanapildi na po siya, iyaki kong gingnan taybay. Walo magika sa akong tinguha pag before ko ni Lansar mo niya. Pero pag abot na ko dito, nigtuan na to, Ilan? lusod gid bay kay 20 pag abot minutes na to dito. Left and right, back and front ang korupsyon, ang tentasyon nasa likod, nasa kilid, nasa luyo, nasa kuno di ka makalikay nga no pressure man ka sa imong mga lieutenants, sa imong mga people surrounding you. Kung makuan pagulutan ning mga kaning saying nga, do not surround yourself with negative people, but surround yourself with positive thinking and mga kanang tao nga limping. Di man guna ma-perfect good, di man guna siya matuman good kapagayo. 20 minutes to go atong commercial. Okay. Atong napasalamatan na atong mga Ato kayo commercial sa ta. nagpaluyo na itong preguban sa tumunong kapiyan sa Dipolon, sa kanunay, kaya nagpaluyo ka itong Domingo nga tanan. Ang atong re-electionist Vice Gobernador, Vice Governor Atty. Silin O. Angeles, ang Guniang Palaluigan, Presiding Officer. Ang atong re-electionist Municipal Mayor sa lungsod sa Ruas na itong Lalubigan sa Buanga del Norte, Honorable Mayor Atty. John Henrik Balizar. Ang J&P Fruit Nursery na ay mga seedlings, nasa sila lumber, coco lumber, na sila lumber yard sa Barangay Lingasad, na apoy buwan sa Galas, Dipolog City. Ipanagiya ginumala ni Mr. and Mrs. Porterio Necesario, Double J&P Fruit Nursery. Ang Janus Marketing, alang sa mga spare parts sa inyong mga sakyanan, ang nakinimutan sa Quezon Avenue, Dipolog City. Matawag ang Janus Marketing sa 212-1148, Janus Marketing. No? Janus Marketing na nanimutan sa barangay sa Quezon Avenue, Dipolog City. Atong mga pagtimbaya sa atong mga live streamers nga nag-monitor sa kapiyan sa Dipolog sa Oma County, Northern Ireland, sila si Roger William and Jennifer King. Gipalong sa kita ni 2nd District Congresswoman, re-electionist Gluna Labad-Labad sa House of Representatives. Ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, pinagi ni Ma'am Beth Ladaga, no flying of kites, sabi ng summer pa karon ay mapalupad og mga tabanog nga doon sa transmission line sa NGCP. May galaong pahinumdum gikan sa NGCP, pinagi na ni Ma'am Beth Ladaga, Elizabeth Ladaga, ang Regional Corporate Public Affairs Communication Officer nga nagbase sa Iligan City. Ipalayan sa kita ni Rojas Municipal Mayor re-electionist Mayor Evan Hope Boyd Olbis. I'm sorry, yung sa Pulangco. No, sorry kayo, Mayor. Re-electionist Pulangco Mayor Evan Hope Boyd Olbis sa lungsod sa Pulangco. Nitong luluwigan, kauban sa iyang Vice Mayor sa lungsod sa Pulangco, Vice Mayor Alfredo Baitete. Ipalihan sa kita ni Mayor Flora L. Villarosa sa lungsod sa Siayan sa Buanga del Norte. Taglay ang likas na tapang laban sa mapangapi. Kandidato ni si Mayor Flora Villarosa. Si Engineer Gilbert Cruz sa Petra Cement Incorporated. Kanang marag syudad nga mo makita diha. Barog ka Dipolog nga sa atbang dilipit sa wala. Pasilang hayaga kayo, muna na ang Petra Cement. Muna ni usa sa mo empower, mo hatag sa atong katawhan sa lalawigan, massive employment. Dili sa gobyerno, private sector. Kanimo itong daghanon, gudong ta din sa ato. Sigurado nga daghan ang kinabuhi nga mo kuan mo usaka
na kung ingon ani kay by thousands ang employment din no. Kaya sa Lower Irasan luwas ang Petra Cement pabuto na to ni pohon. Ang Shrine City Food Terminal ito sa Dakbayan sa Dapitan minaya gidumala sa Kasaba Growers and Processors Association sa Dakbayan sa Dapitan gidumala ni Ma'am Susan Empinado. Bukas sa tanang higayon da sa ground floor sa Government Center sa Dakbayan sa Dapitan. Ang Hotel Camila 1 well of course, ang atong venue the second floor, Hotel Camila 1, ang Sunburst sa Silong, pinagi na ni Manager Gold Fabrica, ang mga personahe ni nga kauban nato diri matag kapihan sa Dipolog. Ayun usab atong pasalamatan og happy viewing usab dito sa Ontario, Canada, nila ni Jaime ug Vicky Caballero, mga anak si James Samantha Caballero. Diya sa Ontario, Canada, ang Lily Arita Pahinti Tumong. O diya sa Qatar, usab. Oy, mga taga-Qatar. Kumusta mo diya? Pinagi si Jennifer Andes Tumong. Gipalansab kita sa atong chairman sa Provincial Advisory Council, sa ZNPPO. Lagi na ni Engineer Roland Soliba o siyang kapika sa si Cecil. O pagtibaya usab nga to kang Mr. Vicente Tiangson diya sa New Jersey, USA. Dugang na to nga live streamer dinaan sa atong pinag-uban sa Truman Kapihan sa Dipolog. Dugang pagayod nga nagpaluyo sa atong tulumanon mao ang Gels Kingdom diya sa Highway Tono ni atong Dakbayan sa Dipolog naa sa Paragon Traders Building dala no Highway Tono Dipolog City. Ay panilansap kita sa ato nga re-electionist, nagpapili din nga Tony Rosilio Matoy Brinaga atong panelist sa kapihan sa Dipolog. Usa sa mga nagpapili sa segundo distrito nga pagka-board na member. Masab nagpalansap ko na to ang ANC Foods House dito na sa Barangay Bara, labing-lamian Seafoods House sa Dakbayan sa Dipolog. Ang Touch of Healing, Masahi, Tibok Lawas, dito na sa Boulevard. Dito sa Tumoy, luwa ng Glota Nurse na din ang Touch of Healing. Higda agad ni, kadyo ka higda agad ka Tibok Lawas. Pangita lang sa Richard, sa Touch of Healing, sigurado yun nga matagamtaman ni mong kayuhan. Ang Gloria di Dapitan dito sa Dakbayan sa Dapitan. Ang lapit alang sa Tibok Pamilya, ma-enjoy Tibok Pamilya, mapabalit, mag-shopping, daghang mga amenities dito sulod sa Gloria di Dapitan. Nadya ang Fantasyland, ang ilan na kayong Fantasyland, muna Disneyland version nato din ilan kay Tibok Kalibutan, plus ang world-class presentation, o yung masab, ang ilahang parade of colors, plus the amazing fireworks displays matag weekend. O ang Inato Lang Restaurant, nakakaroon din ang buko halo-halo sa Inato Lang Restaurant, labing-labian. Sa, dito kayo nimutang Inato Lang Restaurant sa Dampitan Aqua Marine Park or Dampa. Di panagihan o gidumala ni kani 1st District Congressman Romeo Nonong Halosos. Balik sa itong naginapos ka panaguban sa Manon Kapihan sa Dipolog. Balik na edit. Okay, thank you so much, no? Atong lain pa nga mga sponsors mo si ang Nisi Beauty Salon nga gipanagihan o gidumala ni Nisi Lakay sa Nisi Beauty Salon stall number 26 sa Dipolog City Public Market. Ang ilang mga beauty services mao ang hair reband, tapos foot spa, hair cellophane, hair treatment, manicure o pedicure. Tapos ang ilang beautician si Ann Wayawaya, dayon ang on-call nga beautician si Jamal Ganda. Ang mga manicurista o pedicurista si Cherilo o si Linlin. Mao ka na ang Nisi Beauty Salon nga stall 26 sa Dipolog City Public Market gipanagihan o gidumala ni Nisi Lakay. And residential lot for sale situated at Upper Torno National Highway, Dipolog City, containing an area of 5,532 square meters. Frontage measures more or less 28 square meters in width with clean title. Direct buyers only. Text or call 0919-690-2310 sa Smart 0995-228-1046 sa Globe. Pangita si Maricar Akas Realisa Castelo ang tag-iya sa Yuta diya sa Guniang Palaliwigan Secretariat. And atong ipahibalo sa mga kosa pa sa dili pa kumalimot ang meeting para sa pag-finalize sa candidates forum o mapuhon alas 6 sa gabi sa Allison's Food Plaza.
giawhag ang mga involved nini, no? Invited gikan sa COMELEC, Dipolog Chamber of Commerce, pinaagi ka Engineer Roland Soliva, of course ang COMELEC kang Attorney Elis Miguel, Integrated Bar of the Philippines, pinaagi kang Attorney Diana Concha, PPCRV, pinaagi kang Father Kurong, dayon kapiyan sa Dipolog yours truly, PNP, pinaagi kang Police Colonel Michael Macapagal, tapos ang Armed Forces of the Philippines, pinaagi kang Lieutenant Colonel Rufino de Leon sa 97th IB, ang ZNPPO Press Corps, pinaagi kang Pinky Rabino. So gi-invite ang mga spokespersons, no, para ug mga adlaw ang spokesperson sa hugpong ng pagbabago o gingon man sa PDP laban nga motungha dito alas 6 ugma sa gabi sa Allison's Food Plaza para mahisgutan, finalize ang candidates forum. Ang mechanics sa candidates forum dito na masayran og mga adlaw sa Allison's Plaza, Food Plaza. Dayon, okay. So, mauna na ato lang i-greet ni si Nicanor P. Alvar, avid listener nato sa Kapihan sa Dipolog. Daghan kay siya mga bright ideas nga ipasupot sa itong Kapihan sa Dipolog. Ako lang ning basahon ka Diyot, no? Kay nag-effort yun siya ani para makatext diri sa itong Kapihan sa Dipolog. Ang design sa presidential form, dakong gasto ang mga politiko apan naay idea nga out of the box talagsaon. Excuse me. Example, dapat walay posisyon nga daganan sama sa mayor or vice mayor by ranking. Kung kinsa number 1, ikaw mayor. Kung number 2 ka, ikaw vice mayor. And so on and so forth. Murag sa dula ba? Ang sa Facebook, kining istorya mabutang sa unsa ka, no? Karon ana. Pero doon ay sumpay na ako sa Facebook katong sa African country ba, gipost no sa Facebook nga ang ilang eleksyon gipaposte ra gipatindog ra tong mga politiko. Dayon ang mga botante gitawag ra palitan ko bilik dayon nga oh kinsa to imuboto ni Edgar Surunda dagan mo diri diri sa itindugan ni Edgar ang kang Silbert diri pod mo ka Silbert og si Tax diri pod mo paluyo mo ni Tax adagan nito tanan dito asa sila punta ang mga pulis mo na nag-ihap 1, 2, 3, 4 ka Edgar 5, 6 di dali ra ka ayon na human ang eleksyon wala po limbo nga na so giposto sa Facebook katawanan pero na siya lesson po ba dahil napaingon pa niya napaidugang matod pa ni Nicanor Alvar di apaidugang si President Manuel Quezon nakapanag-an na daan sa atong dangatan nga independent Philippines pero daw impierno kaysa hamugaway apan gidumala sa US. So, end of quote nga to. Okay, yes, Silbert. Okay, ma'am. Na ako'y dugang reflection, ma'am ba, hinaot nga makatampo ni sa matong mga politiko nga. Ang tinuod siguro gyud nga politiko, ganang andam ba mo giveaway, ma'am? Pananglit. Ako, ma'am, daghang ko kwarta. Oh. Dayon, taliwala sa mga kandidato nga parehas nako, anak ko kung kagalingon. Uy, murag mas maayo man ni siya. Oh. Kung So, gahuna-huna sino ako sa na yung suportahan? kung kaayuhan sa mga tao akong gihuna-huna, ma'am, andam ko mo giveaway. Ngari ko mo padayon. Di ba? Oh. So, manay love of country. Ambot og naabay politiko anak nato diri. Kay murag mag-ilog man gyud sa posisyon, Wala, ma'am. wala. Muna nga para nako ang tinuod nga politiko nga gahuna-huna gyud sa kaayuhan sa katawhan, anda mo giveaway. Paminaw ko nga ang akong kaatbang mas maayo pa nako, mo matras ko. Di nako lisod-lisoron ang mga butante. Layo Murag kay mao na na, sa Bert kay Oh. abalo na kas mga tao ron nga mga kuan kay ba? Pero Dili ipahinomdom na na nato yes. nila, ma'am. Dili na to ikalimod nga greed, di ba? Greed dayon kanana ang self-centered ang mga katauhan karon. Murag malimot ka bago ra mugutan nagkuan god kanang nagmuni-muni sa ato ang Holy Week. So pag human sa Holy Week wala na. kay kuan mo no? Murag Commercialize kay taron. kung magpadayon butaan na, gilisod-lisod na to ang mga tao. Gilisod-lisod tungod sa atong kwarta. Hingkumpit kita nga, na may klaro mang angayan to siya, nga nung mo insist pa man kita.
Yes. Okay. Bilang na to? 5 minutes? Okay. So, ato na pasabot sa atong mga suking tigpaminaw, sa atong kapihan sa Dipolog, sa atong mga live streamers, sa ato ang mga YouTubers, sa atong kapihan sa Dipolog. This is the first time nga wala tay guests sa atong kapihan sa Dipolog tungod kay siguro na busy ang mga politiko nga ato ang invited unta karong buntaga nga pinaagi sa pamunuan ni Mayor Darrell Dexter Tiuy o ingon man ang Vice Mayor Horacio Velasco. Mga incumbent na sila nga public officials sa Dipolog City. Ato lang po silang sabton kay busy kay silang house-to-house campaign. Pero ni-assure to na ako last Friday si Mayor Darrell Oy nga naradyo ko na makaari sa ilang bando. Pero man sila, napakyas man sila. So mauna nga, salamat kaayo sa tanan nga ni-attend sa atong kapihan sa Dipolog, know your candidates. Because this is the last episode, no? So dapat last man tato sila. Kay silang Mayor Nini Halosos ni beg off man to kay sila may voluntary lang po nga ni beg off nga dili katungha kay doon na po yung mga appointments ana ito nga nakatungha diri silang konsehal Alibarlo Dagpins na Quest Lapitan nga nagrepresent ni Mayor Nene Halosos and si former Kong Janjan Halosos. Karon unta mo man to ang bando sa Pilipila ba nilang Mayor Darrell Oy kinsa pa silang Mayor Evelyn Oy madala ba diri ana. So busy jud kaayo sa nga tanan ato na lang pong sabton. But this is the first time nga wala tay guest atong kapihan sa Dipolog. Next Sunday kay prelude man na para sa atong election, importante man na kayo. Ato jud paninguhaon kay ato naman tong na istorya before si Attorney Elis Miguel. Kay para mahibaw-an nato unsa ka preparado ang Commission on Elections sa umaabot nga election karong May 13, 2019. So, wala man tayo bisita. Ngayon lang po tayo parting words and statements. Ika ni Silbert. Okay, akong parting words, ma'am, mauning mohangyo lang ko sa itong mga politiko, no? Kanus apa man na to usbon o magbag-o sa biblical term ba, ma'am? Kanus apa man ta mag-born again. Oh. No. Kung daman tayong mga anak, kung sa may ato ikabilin sa atong mga anak, ang atong bad example, okay. Dapat sugdan na nato ron kung tinuotang nahigugma sa atong mga anak. Taga na to sila maayo nga example nga limpyo nga politika ug madamlag. Kana lang. Mga daghan ng layas Pilipinas. Okay. Gar, go ahead please. Okay. Gingon sa usa ka na leader sa kagamay nga nasod, gamay pas Pilipinas. Ang Pilipinas daghang resources. Daghang dali ra tong mulambo pero dili disiplina mo'y kulang respeto sa matag usa. Which is true. Very, very true. Wala tay respeto sa atong matag usa. Naging salamat sa inyong pagpaminaw mayong buntag. Okay, thank you so much. Nga to kang Silbert Adete Conoduyano nga may dalang kinabuhi sa ato ang social media, sa atong YouTube live kita, ingon man posted kita sa Facebook o sa atong Twitter accounts. Tapos salamat kayo nga kadto kang Tax Ilumba nga may nagdala sa atong live broadcast simultaneous pinagi sa kaymanan sa Radio Mindanao Network, DXDR 981 AM ngayon man IFM 94.1 dito sa broadcast center to dito si Danny Luod o ang atong station manager nga si Edgar Dagomo. Ako day i-greet og happy birthday si Mr. Julito Tumong, greetings kika ni Ariel, ni Mario og ni Angging. And of course, ako rin welcome to the family kay namalay silang Mrs. Norma Tumugon, no? Taga Katipunan. Gahapon na meet na mo, namalayo dito ni Lalab, akong pag-umangkon, nga silang RG, no? Mga pamilya niya, na malayo sila ni Lalab. So, mauna nga, welcome to the family, no? Mrs. Norma Tumugon and family nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. And ako pong belated happy birthday nga to kang Mario Cruz Tumong and belated happy birthday nga to kang Mayor Flora Villarosa, no? Dayon si Congresswoman Glona Labad-Laban atong tawagon unya para sa candidates forum nga makapadala siya spokesperson po mapuhon sa Alison Food Plaza. Belated happy birthday po ni Mayor Nini. Ay, belated happy birthday kanto ka Mayor Nini Halosos na ito sa Dakbayan sa Dapitan. Magkura ni mga nag-birthday god mo. Daghan na mayo no nga birthday. Okay, so and ato ang fiesta sa Dipolog is May 18, no? Oh, May 18, 2019. So wala
So kato makadaog nga politiko mo magpista or manglarga pa Ako man. piyesta po day, no? May 8 dia sa akong purok dia Ah, sa yes. kano sa Oh. igot, dia sa igot. Sa Okay, piyesta niyo. so kini si Edith pahinti to mo yung kaninyo. To God be all the glory. Thank you God for the gift of life. O diingin ng ato ang kapihan sa dipolog nga sa kanunay, nga atong gihalad sa atong labaw nga makagagahom. So happy Sunday. Kini si Edith pahinti to mo. God bless and all. God bless us all. Studio, take it away.